puhon, no? Kung doon na seeds ang City Agriculture Office, pwede mo musugod, bahala ginagmay lang, no? Backyard, container gardening. Mga kabrigada, natakaroon diri sa Bukatan sa City Agriculture Office din atong gipanubayan ang kalabot sa procurement sa mga seedling nga din libreng ipanghatag dili lamang sa mga mag-uuma kundi sa tanang residente sa Mati City. Magpahigayon ng programa ang City Agriculture Office nga maghatag og libreng similya sa gulay alang sa mga residente sa syudad sa Mati. Isip tubag sa nagpadayon nga pagsaka sa presyo sa pagkaon ug uban pa nga bataka nga panginahanglan. Kini nga inisyatiba gitumong aron matabangan ang matag panimalay nga makaproduce og kaugalingong pagkaon na pinaagi sa backyard gardening. Sumala ni Romel M. Avances, City Agriculturist, ang mga similya nga ipanghatag naglakip sa batong, talong, kalabasa ug uban pa. Kini ang iyang gibutyag atol sa eksklusibong pakighinabi sa Brigada News Team. Sa karon nga sitwasyon, no, nga grabe ang krisis, grabe ang pagsaka sa mga palaliton. Naningkamot ang City Agriculture Office uban sa panggamhanan sa Local Government Unit of Mati no, mapadali nga mahatagan og gamay lang nga tabang sa ato ang mga mag-uuma. Apil na ang mga dili mag-uuma nga makapamugas o makapananom sila bisag diha lang sa ilahang tugkaran. Gida sigusab sa opisyal ang katawhan nga gamiton ang bakanting lugar sa ilang palibot aron mamahimong gamayng tanaman nga makasuporta sa ilang adlaw-adlaw nga konsumo. Kaliwala sa kasamtangang krisis sa ekonomiya, daghang pamilya nakasinati og kalisod sa pagpalit sa mga mahal nga mga rikado ug utanon sa merkado. Busa ang backyard gardening nga gila karon nga dili lamang isip alternatibong panginabuhian kundi usab sa praktikal nga paagi aron masiguro ang pagkaon sa matag lamesa. Sama na lamang ni Pastor Benjamin Gonzaga o Christopher Dundoy nga adunay mga backyard garden na matod pa nila dako kaayo kining tabang ilabi na sa pagsaka sa presyo sa gasolina o guban pa nga mga palaliton. Gawas nga na silang tuggaran, makahatag pa pugka sa silingan ha di bitaw. Ang ako adiha nga kung naamo tanan ana makasave ka unya fresh ang imong makaon unya third safety. Mas maayo siguro og naatay mga tanom-tanom labi pa sa atong panimalay kay in case nga wa na gyud tay mahimo, wa na tay kwarta, pwede ta makapanguha o maka gulay-gulay kay pinaka-importante gyud nang mananumta kay ano sa tungod sa paliton karon kamahal sa kakrisis labi pa ang mga tao karon minus na katrabahoan kay tungod sa gasolina di na kayo ka adto-adto layo. So importante kaayo nga naatay kanang tanom o mga gulay. Gipasiog daw sab sa City Agriculture Office nga labaw pas pinansyal nga tabang ang mga programa nga nagdala usab og paglaom og pagtinabangay sa komunidad. Sa matag similya nga itanom, adunay paglaom nga motorok dili lamang sa yuta kundi usab sa kasing-kasing sa katawhan nga nagtinguha og mas lig-on nga kaugmaon bisan pa sa hagit sa panahon. And the heart of changing lives. Ako sa Brigada Ryan Bacos sa 103.1 na Brigada Mati, the Music and News Authority.